Hey sir, my name is Anthony Hiltorno. I'm going to discuss sa mga gipangansera namo sa module gikan sa Hipolito. So, number 1, what is the annual rate of interest? So, ang gipangita diri is ang annual rate or ang porsyento. If 256 is earned in 4 months on an investment of 15,000 pesos. Okay? So, masabot sa nato no nga ang gipangita diri is ang annual rate kundi ang porsyento wa jud lain kundi porsyento ra. So usaray pangitaon na ni. So nangaras ubos natay formula direct substitution lang ni siya kay usara may gipangita. So I is equals to I all over P times N. Ang N nato is ang time which is ang 4 months. So naghisgot man ta og annual. So ato na siya ang i-convert ang months into year. So ang saon man ang kining 1 year na nag-involve siya og 12 months, di ba? So ang ato buhatan diri is ato i-divide dan og 12 ang 4 months. So let's substitute no. I is equals to 256 all over 15,000 pesos times the quantity of 4 over 12. So muna na ato giuweran og 12 kay ato man siya gi-convert into year. Kay annual rate may gipangita. So, ang answer gikan sa calculator is 0.0512. So, mo na siya ang megawatt sa calculator. So, ato na siya convert into into percentage, no? Or annual rate. So, ato siya i-move into 2 decimal places, 10, 100. So, ang point is na tungod sa 5.112%. So, mo na siya ang answer sa interest rate. Okay? So, sa number 2, no, gihatag nga ri, no, a loan of 2,000 pesos is made for a period of 13 months. Sulod sa 3 sika bulan from January 1 to January 31. So, the following year, at a simple rate of 20%, what future amount is due at the end of the loan of the period? So, basin na malipat ani ba, no, nga porket January 1 o January 31 is murag siya og 12 months pero lahi na siya no. Karang January 1 o January 31 naglahi na siya nga year pero di na ingon nga 1 year na siya or 12 months kay ang usa kay 1 ang usa kay 31. So meaning to say magwang og usa ka buwan ang January. So ngari gihatag ta ng given no. So natay principal nga 2,000 pesos niya natay interest rate of 20% or 0.20. Then natay months or natay time nga 13 months. Okay? So unsa may gipakita ang future month. So what future amount is due at the end of the loan period. So ang pangutan diri kung pila ang future amount or ang in total na siya ang imong bayro nun abot sa due date. So sa atong formula 3 sa atong solution, future is equals to P which is principal times the quantity of 1 plus IN. So simple na kayo no, direct substitution. Ato ra siya i-substitute diri ang principal ang 2,000 times the quantity of 1 plus 20% times the time which is 13 over 12. So ato kapon siya gi-convert into year no, ato siya gi-overan or divide na to 12. Okay, then just simply input the value into the calculator no. So mo answer siya og 2,433.33. So pwede na po natubot ngan og bar nga ri no, kay taas ra man siya kayo. So next, so ngari sa number 3 lahi na po na siya no. So if you borrow money from your friend with simple interest of 12%, so napatubo siya og 12% no. So find the present worth of 20,000 pesos which is due at the end of 9 months. So kung masabtan ninyo ang pangutana, so find the present worth. Ano may present worth? So ang ipangita ri is ang principal, ang present nga imong gihuwam. O pag abot sa siyam ka buwan mi dangat og 20,000 pesos ang iyang gihuwam nga kwarta.
So iabot siya og 20,000 pesos tungod aning porsyento nga gihatag pod og ang 9 months nga time. So just simply input nito the formula. So na natay future, no, gihatag nga future 20,000 times is equals to p. So how lang giingan no, wala na siya gi-derive, gipagawas ang p kay makaltik raman siya. So ato igaw di parenthesisan. So 1 plus 12% times the quantity of 9 over 12. So magawa na ito gibuhat. So ato lang na ikaltik aram diretso din gawas. So ang iya di gihom nga kwarta is about 18,348.62 pesos. So yung naon na pagkuha sa principal, mga kuan pa ba, mga basic pang mga problem nga tag-usaray paon. So proceed ta sa number 4, no. So number 4 ta. So ngari medyo ano siya, medyo tricky gamay pero magsabot naman sad. So determine the exact simple interest of 5,000 pesos for a period from January 15 to November 28, 1992 if the rate of interest is 22%. So ang gipangita nga riya is ang interest. So may interest. So di na siya mo dili ni maunang kana porsyento ang interest mo ning himpatong sa principal mo ning tubo, kumbaga tubo day. So namatay date rin nga gibutang, no, from January 15 to November 28, 1992. So kaning 1992 ato siya verify if leap year ba siya. So pag verify kung if leap year ba siya is ato siya dividean og 4. Dili na siya square root, sir, ha? Ano siya, division, divisor na siya, sir. Ato lang ni i-compute. So na siya answer nga 498. So dili siya dili siya bungkig. So leap year siya. So ngari ato dayon gamit og tabular method. So January 16 maghihap kag gikan sa January 16 to January 31, no. So ato na ipang-add tanan, no, kutob 28, no. So ang answer ngari is 318 days, di ba? Ato kay nag plus 1 man tang ngari sa February 20 sa February kay leap year man siya. Ibali kani siya kung di siya leap year is 28 ra ni siya. So since kay leap year man ta, natay gi-add nga plus 1. So leap year. And then ang ano lang rin is nag-add po ta og 1 rin sa year with sa days, which is 366 days. Okay, so ang formula day sa interest is equals to principal times the interest rate times the n. So ato ipang substitute ang mga given, no. So 5,000 times the quantity of 22% times the quantity of 318 over 366 days. So nganong 366 days man kay nag-talks about man taog leap year, no. So ato simple na i-calculate sa calculator. So ang answer is 955.73 pesos ang interest nga nipatong sa principal. So proceed sa number 5. So karon magsugod sa number 5 na pod. A man wishes his son to receive 200,000 pesos 10 years from now. What amount should he invest if it will earn interest of 10% compounded annually during the first 5 years, no? Then 12% compounded quarterly during the next 5 years. So ang una natong buhaton ani is kwaon nato ang iyang gi-invest, kung pilang amount sa iyang unang gi-invest or sa iyang pilang amount sa iyang gi-invest or ang principal nga iyang gi-invest. Kay invest is represent as principal man na siya. So ang area naman tay duha ka compounding, no, 10% o 12%. So nagtalk man ta og ang atong goal is to get the investment o pila iyang gi-invest, no, o ang principal. So magsugod ta sa sa kinatumian, which is ang gihatag nga 12%. So ang area sa ato question, makita nato nga ang formula niya is principal is equals to
future times 1 plus I over M. Ang kaning M N mo ni siya ang katong mode of compounding times the quantity of raised to the power of negative n times time, no? So nga rin nato ipang substitute na nato ang value sa f sa given, no? P2 na kay P2 ato giuna kay ato man sugdan sa kinalasan kutob sa unhan. So P2 na siya represent as ang P nato da is represent as 2, no? So ang ato F is 200,000 pesos times the quantity of 1 plus 12% kay ang atong giuna is ang kinulhian man. So 12% times all over 4 kay quarterly man siya. Ang quarterly is 4. So times nato sa raised to the power of negative 5 nganong negative 5 man. So kanang negative 5 kibali kining sa lahi nga formula ang kining grace niya rin mahimo siya positive kung ang ato ikuha is ang iyang annuity. So since nagkuha man tag principal, ang grace niya is negative. So constant na siya nga formula. And then in times nato sa mode of compounding, no? Ka 5 years times sa mode of compounding kung sa ato all over nga ria mo sa dato times grace sa time. Then ato ra na igamit ang Caltech, makuha ra na siya. So ang answer is sa principal number 2 is 110,735.1508 pesos. Okay? So di pa ni mao ang answer, napay sunod ni ang principal number 1. So kani principal number 1 mo ni ang final nato nga kwaon kung pila jud ang iyang kwarta nga gi-invest sulod ani nga tuiga with different compounding, no? So ato ra gyapon i-substitute kung pili gi-answer sa principal number 2. So 110,735.1508 times the quantity of 1 plus 10%. Kanang 10% naman kay mo ang atong gikuha ni is ang kadto ng final na nga gihatag. So kay gikan sa 12 sa kinalasan padung ta sa kinaubsan. So makuha na nato ang iyahang principal kung pila jud ang iyang gi-invest. So times ay all over 1 kay ang atong mode of compounding is annually. So ang annually is 1. So times the quantity of raised to the power of negative 5. So i-times gapon nato ang 5 years sa 1 or sa atong mode of compounding. So the answer will be ang iyang answer is 68,757.82 or 81,637. So ang iya ding gi-invest di ay is about 68,757. So sulod sa napo ka tuig naka-accumulate siya og 200,000 pesos. Okay? So proceed sa number 6, no? So magsugod na po ta sa number 6, no? So by the condition of a will, the sum of 25,000 pesos is left to a girl to be held in trust by her guardian until it amounts to 45,000 pesos. When will the girl receive the money if the fund is invested at 8% compounded quarterly? So ang gamit gapon nato nga formula nga ri is ang kung ansa to gigamit po diri sa babaw. Ang naka different nang nila is ang kwaon na to is pila na ka tuig or pila na ka time or pila na ka time ang tawag ni or pila na ka tuig usa niya madawat ang iyang gi-invest within that 8% compounded quarterly, no? So mo ra pa nato formula gamiton principal. So given ang principal which is 25,000 pesos and then ang atong future 45,000 pesos ni ang atong interest rate is 8%, no? Let's substitute na lang pod. So since ang atong mode of compounding is quarterly man,
natay 4 nga ria. So ato gyapon na siya ibutang sa ubos. So ako lang i-clarify this sir nga ang sakto din nga ria is yun siya m na siya. M kay mo compounding man din na siya. So mo na ni. So ato na siya gi-substitute tanan no. So ang atong n ra is unknown. Ato gyapon na siya gi-erase kay we're going to use calculator techniques. So ato na ni pang input. So times 4. So kung ato na ibutang sa calculator 25,000 45 times the quantity of 1 plus 8% over 4 times raised to the power of negative n times 4. So mudangat siya og 7.4 years. So that will be the answer of this item, no? So proceed to number 7. Number 7, at a certain interest rate compounded semi-annually, 5,000 will amount to 20,000 after 10 years. What is the amount at the end of 15 years? So nga tong una natong button na is kuha na to ang interest rate sulod sa napo katuig kay wa man siya gihatag nga interest rate. So ato input ang future, which is ang 20,000 pesos nya. Principal nato is 5,000 pesos times the quantity of 1 plus I kaya mo man nato ipakita all over 2 times raised to the power of 10 times 2 nya. Ang iyang interest rate is 14.35%. So ang I na to is ato input nga sa pangaduha na pod nga equation. So future is equals to the principal nga 5,000 pesos times the quantity of 1 plus 14.35% all over 2 kay semi-annually man siya. So 2 times the quantity of raised to the power of 15 years times the mode of compounding na 2. So ayang future value is 40,000 pesos after 15 years. So muna. So number 8, Jones Corporation borrowed 9,000 pesos from Brown Corporation on January 1, 1978 and 12,000 pesos on January 1, 1980. So 2 years ang ilang interval. Jones Corporation made a partial payment, so nagbayad siya partial 7,000 pesos on January 1, 1981. It was agreed that the balance of the loan would be amortized by 2 payments, one of January 1, 1988 and the other January 1, 1983. The second being 50% larger than the first. If the interest rate is 12%, what is the amount of each payment? So we have here the cash flow, no? So in the first cash flow, in the first 9,000 pesos, no? Muna iyang gihuwam, muna unang iyang gihuwam. At sulod ani nga tuiga, which is 1978. Then after 2 years, naghuwam na pud siya og 12,000 pesos pagka 1980. And then pagka 1981, nag down payment siya 7,000. So pila man ang amount sa iyang each payment kung ang rest kinalasan is being 50% larger than the first. So direct substitution diri ang gibuhat diri is 900 times the quantity 9,000 times the quantity of 1 plus 12% raised to the power of 5 plus 12,000 pesos plus 12,000 pesos times the quantity of 1 plus 12% times the quantity of raised to the power of 3 is equals to the down payment or the 7,000 pesos times the quantity of 1 plus 12% times the quantity of raised to the power of 2 plus x, which is ang atong 1982 nga date, ang amount of each of sa kana nga bayron nun, times the quantity of 1 plus 0.12 times the quantity of raised to the power of 2 plus 3 half x. So according sa calculator, pag input mo ni ang migawas, so double, no? What is the amount of each payment? So ang unang payment is nga rin sa 1982 is 9,137 pesos 0.18 centavo.
And pangalawa is 13,705.77 pesos. So, galing na to sa number 9. So, number 9. Woman borrowed 300 pesos to be paid after 1.5 years. So, 1.5 years with interest at 12% compounded semi-annually. So, ato i-recall no, kung ano semi-annually, kaduha siya magbayad sa sulod sa usa ka tuig puning compounded mode of compound, which is 2, no? And 5,000 pesos to be paid after 3 years, no? So after 3 years at 12% compounded monthly. So kada buwan patungan siya og 12%, no? No. What single must she pay after 3.5 years at an interest rate of 16% compounded quarterly to settle the two obligation, no? So nato yung mga given diri so kining given na ni nato i-recall kay because na ato nang labyan diri diretso ta sa ang atong solution. So solution nato number 1. Ang solution nato diri is future is equals to P principal times the quantity of 1 plus I or interest rate times the quantity of raised to the power of n which ang time. So ang re-up ang atong first nga problem is first na nga given sa principal is 3,000 given from this times the quantity of 1 aron mo na to ang future 1 plus 12% over 2 kay nganong 2 man siya kay semi-annually man siya pero siya magbayad sa usa ka tuig. So raised to the power 1.5 atong year is 3 no? Times 2 ang atong mode of compound mo na siya. So the answer will be 3,573.048 pesos. So sa pangadua ato lang gyapon kanon. So ngari na-author na ang principal kay atong pangadong principal kay 5,000 nya gitubuan siya og same lang gyapon 12%. So ang mode of compound is compounded monthly. So mandag monthly 2 na siya 12. So 12 sa rang gibutang ngari times the quantity of raised to the power of 3 times ngaron 3 man kay sulod man sa sulod ili kahuman sa tulo ka tuig ngiyang bayron times 12. So mo yung mode of compound. So answer will be 7,153 pesos. Okay, so sa second solution ato ra ni gibalik, no? Future is equals to future times the quantity of 1 plus I aron atong siya mausa, no? Makuha ba nato sila. So ang kinabali nga ri ato i-substitute diri so same process pero na-outro ang ilang porsyento. Kaya nga ri what single must she pay after 3.5 years or 3.5 years at an interest rate of 16% compounded quarterly. So na-outro ang kini ang interest rate ug ang modum compound. So 16% over 4 kay quarterly man siya, so 4. So ngari ang atong gibuhat nganong gi ato si minusan kay ang kining 1.5 timan ani siya diri repita kinunhan ya ang deres ani mo na ang iyang gamiton para sa pagkuha sa iyang future. So ang answer diri is 4,889. Ya ang rest pangatulo sa second solution diri dapat ato lang gyapon gi sundog usay gibuhat diri so ato ibalik og distribute diri ang value sa F2. So this will be F2 nga kini is F1. So ang ato value sa F is 7,153 pesos. So butang na tong ari times the quantity of 1 plus 16% over 4. So same ri gyapon. So ato lang gyapon gibalik ang 3.5 years pero gi-minus na to sa 3 years kay ang ari is 3. Ngari 3. So since 3 is t man ato si minus ang rest ani is pila na lang 0.5. So 0.5 na lang di kumbaga gyud nabilin times the quantity of 4. So the future will be
7,737.59 pesos. So, ang ipangutana diri, what single must she pay after 3.5 years? Unya kay ang gibuhat diri, ang ingon diri kay usar man niya bayaran. So, atong baton is isum up ang duha ka future value o future amount. So, 4,889 plus 7,737 is equals to 12,627.56 pesos. So, mo na yung final answer. So, number 10, no? Continuation. So, Mr. J. De La Cruz borrowed money from a bank. He received from the bank 1,342 pesos and promised to repay 1,500 at the end of 9 months. So, determine the simple interest rate and the corresponding discount rate, or often referred to as the banker's discount. So, ang banker's discount, so remember, muna itong gamiton. So, ang ipangita is determine the simple interest. So, simple interest. So, usa ta maabot sa simple interest kung sa nato ang yung discount, no? Kaya nga rin, ang discount rate or often. So, ang unang tumbaton is kuon muna nato ang discount rate, no? Kaya di man nato masolve ang interest rate kung di nato mo agi sa ingon ani. So, as you remember, ang formula sa discount rate is D is equals to interest over the future value. So, ang interest ato i-minus sa principal. So, ang interest, ang atong future value is minus ato sa principal, ang atong interest. So, it's the same answer gapon ni sa interest. Okay? Minus ato sa 1,500 which is ang atong future value. Okay. So, ang atong discount rate is 10.53%. So, as you can see na ang value sa 20 is pwede nato na ma-substitute ang makuha nato ang interest rate, no? Interest rate. So, 10.53% all over 1 minus 10.53% is equals to 11.77%. So, ang ato answer is interest rate and discount rate. So, nanata, kompleto na silang doha. Okay. So, ngayon sa number 11, a man deposits 50,000 in a bank, 15 pesos in a bank account at 6% compounded monthly. So, gipatubuan siya og 6%. Compounded monthly for 5 years. If the inflation rate of 6.5 years or 6.5% per year continues for this period, will this effectively protect the purchasing power of the original principal? So, ang ato sa unang buhaton diri is kuha na to ang interest rate. So, lahi na pa na siyang formula, no? Muning part po ni sa itong compounding yapon. The interest rate is equals to the quantity of 1 plus interest rate, ang rate over the mode of compounding, no? Raised to 12. This could not be n pa na siya m by m mode of compound man siya, mode of compound minus 1 is gonna be m kay mode of compound man siya. So ato i-substitute ang value sa mga variables dire. 1 plus 6% over all over 12 raised to the power of 12 minus 1. So una natin makuha natong interest rate. Kay kining 6% is di man siya interest rate. So ato siya pa on there po dire. So, ang iyang interest rate is 6.167%. No? Kung ato siya i-move into 2 decimal places or 6.1778%. So,
Diri, next ato i-substitute ang value nga porsyento nga ria. So future is equals to the principal times the quantity of 1 plus I all over 1 plus F. Ang kining F is ang inflation rate times the quantity of raised to the power of n. So same rin button. I-substitute lang nato ang value sa P or sa principal, which is 50,000. 50,000 times 1 plus 66.167% all over 1.0.06 065. As gabol mo sa gikan ni mo ni siya ang inflation rate kada tuig. So times the quantity of raised to the power 5 kay sulod man sa 5 ka tuig, no? 5 ka tuig. Okay, so ato siya i-compute sa calculator. So mudangat siya og 49,224.99 pesos. Okay, so ang area sa number 12. Next na po, what is the future worth of 600 pesos deposit at the end of every month for 4 years? If the interest rate is 12% is compounded quarterly. So ang gipangita nga ri is future worth or ang future amount, no? Okay, so base nga ri natubot nga nog F as unknown. Okay, so ang solution, solve for the rate interest rate una kay wa man ta interest rate. So 1 plus okay, mali ba day. So ngayon na siya, no? Ang kining nga equation is makaltik ra ni siya pero medyo tricky lang siya buhaton kung imo imano-mano. So caltech na siya, caltech. So ang gawas diri is 0.009%, no? So kung ato siya siguro ikuan move to 2 decimal places, 1 2, so it could be 1%, no? Pero sige lang, solve for future worth, no? So ato na kaon ngari na nato makuha ang future worth. So simple kayo, ato ra i-plug in ang mga values sa variables. Okay, so future is equals to 600 pesos times the quantity of 1 plus 0.0099 all over 0.0099 or 1% siguro kung ato na siya i-round off into the first decimal place, no? Then ang kining 4 is about sa atong year, no? 4 years dali, 4 years dali. And then 12, which is ang mode of compounding, minus 1. Okay, so ang atong final answer diri or ang atong future amount is 36,641.32 pesos. So naon lang. Your next apunta. So continue ta. Okay, number 13. A young woman, 22 years old edad, so has just graduated from college. She accepts a good job and desires to establish her own retirement fund. So at the end of each year thereafter, she plans to deposit 2,000 pesos in a fund at 15% annual interest. And how old will she be when the fund has an accumulated value of 1 million pesos? So pila naman na iedad kung nagsugod siya hug kada tuig nga tag 2,000 nga makaabot og 1 million iya kwarta, pila man iya edad nga ang iyang hinihulog-hulugan is maabot ng 1 million. So basically atos
ato jud sabton, no, para mas dali atong sabtan, ato siya ipaagi sa cash flow, no. So since wa man siya nang huwam, no, wa man siya nang huwam, siya man mismo ang nag-invest ngadto sa bank or sa fund. So nganong 12 man ni siya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11. Okay. So okay. So pag-abot sa kinahanglan na sa 2,000 nga gihulugan, no. At the end of each year, thereafter, she plans to deposit 2,000 pesos. So good diri hantod sa niabot og 1 million. So pila man ni ang gipangita is pila iya edad nga pagkaabot na sa 1 million ang future, no. So medyo kuan siya, medyo tricky kamay. So natay solution diri. So future is equals to annuity times the quantity of 1 plus I raised to the power of n minus 1 all over interest or interest rate. So ang atong future value is 1 million. Just na 1,000 na 1 million siya. 1 million. 1 million. So 1 million is equals to 202,000 pesos all over 15% times the quantity of 1 plus 15% raised to the power of n minus 1. So ang n nato is unknown. Muna ang atong pangita unknown. So ang may gawa sa calculator is kung ato na siya gamit, ato siya i-apply ang Caltech, may dugay gid siya mo gawas, pero mo gawas siya. Be patient lang gid. So ako na lang siya wala lang nag Caltech kay madugay ta nya kala sa storage po ba. So ang answer sa year is 30.98 years. So butong no naon dili lang kay 30 ra edad. So since nga naghugman siya og naghulog man siya og 2,000, nagsugod ang iya edad og 22. So simply then add to her age when she started to establish a plans into the bank. So 22 years old iyang edad. So 22 plus n, which is ang atong value sa n is 30. So 22 plus 30.98 years. So the answer will be 52.98 years. So to make more real, no. So ato lang sige convert into 53 years. Ato lang gi-round off ang 2 kay 9 naman yung kasunod. So next is 14, no. Mysterious borrows 600,000 pesos at 12% compounded annually, agreeing to repay the loan in 15 equal annual payments. How much of the original principal is still unpaid after he has made 8 payments? So pila man daw ang original price nga wa pa niya mabayaran pagkahuman sa 8 payment. So ano na siya? So ang iyang gihuwam is 600,000 pesos. Nya sulod sa 15 ka tuig kanang natuig 15 ka bayron nun, dapat nabayaran niya ang 600,000 with an interest, no. So nata interest rate ring na 12% and then 15 years. Sakto dai 15 years ini siya. Rather, sorry, 15 years ini. Mga years na siya. Tuig man ini. Years. So 15 years, no. 15 years. So solving for annuity. So annuity ato sa pang annuity kay mga years pa man siya niya. Ang gihatag kay principal naman og interest. So just simply input na lang sa data sa bound values o sa mga variables. So gamitan ka pa ni Caltech aron mas madali ang paagi. So ang annuity niya, ang bayron niya kada tuig is 88,094.54 pesos. So aron makita nato ang principal nga nabilin, until unpaid after he has made 8 payments. So ang pasabotan ni ang pila pa to ang nabilin usa niya nabayran ang ikawalo nga payment. So
principal is equals to annuity times the quantity of 1 minus 1 plus 12% all over 12% raised to the power of negative 7. So, mag-negative 7 tangari kung ang ato ikuha isang principal. Okay? So, kung annuity na pagtukaon, so, siyempre, available man na to kung ato siya i-derive. So, positive na po na siya. So, back sa atong equation. So, ang atong answer is 402,042.0502 pesos. Okay. So, mo ni ang gipangita. Ang original nga principal nga wa pa nabayaran after he has made 8 payments. So, ang kani after he has made 8 payments, mo na ni ang the rest ani kung imo i-minus niya siya sa 600,000. So, number, ano po ta? Sunod, 15. So, proceed to sa number 15. Ato lang sa ilit ang M as Mr. No? Medyo mabulol ko. So, Mr. M purchased a small lot in a subdivision, paying 200,000 pesos down payment and promising to pay 15,000 pesos every 3 months for the next 10 years. So, manatag every 3 months sa katuig. So, ito sa about quarterly, no? Kay 3 times 4, or ang 4, ang atong komodo compound is equals to 12 months. Sulod sa katuig. So, the seller figured interest at 12% compounded quarterly. So, sakto jud atong pagtagda dali, no? So, pangutana, what was the cash price of the lot? So, ato i-analyze pamayo na natay 200,000 naging round payment. So, kini siya 2,000 pesos or kini iyang gidown, wala ni siya or kumbaga kare, wala ni siya patong nga interest kay undas mat man nimo siya gibayaran, no? So, just simply na lang i-apply ang formula sa principal. Principal is equals to the annuity times the quantity of 1 minus 1 plus I raised to the power of negative n because ang ato ko is principal. So, all over interest rate. So, ang ato interest rate is 12%. So, principal is equals to 200,000. So, medyo nakuangan. Sorry sa ayo. Medyo nakuangan siya, no? So, 200,000 down payment plus the 15,000 annuity iyang bayron nun kada tulo kabuan sa usa ka tuig times the quantity of 1 minus the quantity of 1 plus 12% all over 4 kay ang atong mode of compounding is quarterly man. So, raised to the power of negative 10 times 4. So, nganong 10 man siya kay napo man ka tuig. So, all over 12% all over 4. So, the principal will be 546,721.57 or 58 pesos ang cash price sa ilang lote o lot. So, sa pangaduhang condition, sa pangaduhang pangutana, if Mr. M missed the first 12 payments, what must he pay at the end of the year? Kung wa ni mabayari ang 2 ka payment, pila man iyang bayro nun ikaw man sa time the third is due to bring himself up to date. So, simple ra kayo ni. Ato gyapon balik-balik ko na formula. So, future is equals to ato na ipitan is future na. Kaya mo yung bayro nun na. Ang kaning 15,000 is given, annuity na siya. Kada bayro nun niya kada buwan. Yung gipangita kali what must he pay at the end of the time. Kung ano ta at the end of the time, ato pasabot mo ni ang future o ang kabuuan na iyang bayro nun. Kaya annuity is sulod raman po na sa period raman po na siya. Morbag kanang dili siya ingon nga sa kinalasan jud sa Juba. Ang annuity kay kuan man siya yung bayro nun na sulod sa buwan ana. So 15,000 pesos times the quantity of 1 minus times the quantity of 1 plus 12% all over 4 kay balik ko na nato, no? Quarterly man. So raised to the power of 13
kay auto na po pangutana diri. What must he pay at the end of 13th is due to bring himself up to date. So 13 natin butang diri. All over 12% all over 4. So ang atong future ang iyang bayron nun sulod sa 13 is 234,266.85 pesos. So ana lang, no? So proceed to sa letter C. So letter C, after making 8 payments, Mr. M wished to discharge his remaining indebtedness by a single payment at the time when the 9th regular payment was due. What must he pay in addition to the regular payment then due? So if you wonder nganong ninganin siya 40 minus 9 kay sa A ito ibalik ang ato time is about 10 years, no, times 4 because sulod sa tuig kat upat man ta magbayad, so quarterly aw kat lagi upat ta magbayad unya 10 times 4 is equals to 40, so mo na siyang na 40 nga ria mo ning date mo ning period nga atong bayranan 40 ka bayronon. So 40 minus 9 is equals to 31. So mo na itong bago nga n. So solution, principal is equals to the annuity times the quantity of 1 minus the quantity of 1 plus I, interest rate, times there's the power of negative n all over interest rate. So ang atong annuity wa siya motor, no, kay 15,000 gyapon siya. So 15,000 pesos times the quantity of 1 minus plus 12% all over 4 times the quantity of negative 31 all over 12% all over 4. No? Okay. Di na nato siya i-times 3 kay. Di na nato siya times and of 4 kay. Sa nga dito lang daan, fix na siya. 40, ato na siya gi-fix daan. 10 times 4, 40 na siya. Pero pwede na tubot niyan sa DA, pero kini siya, di na siya, di na tawag 31 da. Ang ato na ikaw na is 9 na gapon. Lagi. 9. So, ang ato principal nga value is 300,006 pesos. So, mo na siyang answeron. So, letter D, mambagan ng kinalasan sa number 15. If Mr. M missed the first 10 payments, what must he pay when the 11th payment is due to discharge his entire indebtedness? So ato na po siya i-40 minus 11. So that will be 29, no? So solution, principal is equals to annuity. So ato na ni pang substitute ang mga value na is 15,000 pesos times the quantity of 1 minus the quantity of 1 plus 12% all over 4 minus 29. So same rin kapag buhat dali all over 12% all over 4. So atong principal value is 287,826.81 pesos. So di lang nato dugay-dugayon ang pagkuan input kay medyo kalas sa storage pod ba. So ato na sa direct, no, usain answer total gisold man po ni siraan. So di pa ni siya mao, no, di pa ni siya mao. Ang ato lang ri is i-add ni siya nato duha. So pangaduha sa ika-11 kay nga ri kay 10 payments man, so nga ri 11. So 15,000 times the quantity of 1 plus 12% all over 4 raised to the power of 11 minus 1 all over 12% all over 4. So the answer will be sa future na to is 192,116.93 pesos. Okay, so aron makuha na to ang ayang what must he pay when the 11th payment is due to discharge his entire indebtedness. So ato na siya isum up. So Q, ilit nato as Q ang kuan total tanan times the P plus F. So 287,826 plus 192,116 is equals to 479,943 pesos. So money ang final answer.
Okay. So, proceed na kataron sa number. So, proceed to sa number 16, no? A man approaches the ABC Loans agency for 100,000 pesos to be paid in 24 monthly installments. So, kung mga installments, utang ni siya, no? Magbayad ka ni kada buwan. So, the agency advertises an interest rate of 1.5% per month. So, kada buwan, ano yung 24 for 24 monthly. So, sulod sa 20, duha ka tuig, every month, magpatong sila 1.5%. So, they proceed to calculate the amount of his monthly payment in the following manner. So, ngari pa lang, ilan i-calculate. So, kung manghuam siya 100,000 pesos, di pa na mao yung mahuam. Napani siya. Pero iya madawat 100,000 pesos, pero appeal sa ihap ang kining credit investigation, credit risk insurance. Kunya, ang interest rate ilan ni-compute ay ang interest ilan ni-compute. 101,500 ang gikan times the quantity of 24 monthly nya 0.015, so 1.5%. So makita sila abita ang mo interest siya og 36,540 sa ani nga kantidad, sulod ani nga porsyento og sa buwan. So total owed, ang iyang total nga nahuwam. So 101,500 plus 36,540. Okay, ang iyang total nahuwam is 138,040. Okay, aron makuha na to ang iyang annuity or ang iyang payment every month, atong buhaton is ato siya i-divide sa 24 aron makuha na to ang iyang annuity, ang iyang bayron ng kada buwan. Sulod sa 24 ka bulan or duha ka tuig. So 138,040 all over 24 is equivalent to 5,751.67 pesos. So this will be our annuity. So ang atong buhaton diri is atong i-plug in sa iyahang formula. So let us substitute, then more na atong buhaton. So ang porsyentong diri is atong man nagamit diba diri. So ang atong buhaton diri is pangitaon na to ang unay ang porsyento nga bag-o. So principal total times equals to annuity, which is 5,751.67 pesos, times the quantity of 1 minus 1 plus I. Ano man is our kini sila man yung mga unknown pa nga mga porsyento nya raised to the power negative 24. So ang atong porsyento ngari is, or atong interest rate ani nga kuan is 2.62%, or atin na to tas on man siya. Unya ang atong effective rate kaya ang gipangita nga rate is okay, ato subo ng effective rate. So effective rate is equals to 1 plus I raised to the power of the quantity raised to the power of n minus 1 times 100. So ato na ipang kuan, ato na pang plug in, no? So 1 plus 2.62% raised to the power of 12 minus 1 times 100. So ang atong effective rate will be 36,049, or we can run off it and the first decimal places, no? So 36.5%. So that will be the answer of number 16. So for the last item, number 17. Okay, a new office building was constructed 5 years ago. So nasa day na construct building, lima na ko din milabay by a consulting engineering firm. At that time, the firm obtained the bank loan for about 10 million pesos with a 20% annual interest rate. So dako, no, compounded quarterly. So the terms of the loan called for equal quarterly payments for a 10 years period with the right of the prepayment at any time without penalty. So due to the internal change in the firm, it is now proposed to refinance the loan
through an insurance company. The new loan is planned for a 20 years term with an interest rate of 24% per annum or annually. The compounded quarterly. The insurance company has a one-time service charge of 5% of the balance. So this new loan calls for equal quarterly payments. Okay. So pangutana diri is, what is the balance due on the original mortgage or the principal mortgage or the principal if all payments have been made through for full 5 years. So ang gipangita nga ria is ang principal, no, or ang mortgage. So given natay principal nga 10 million pesos and interest rate of 20% interest rate, yan ang atong tuig is 10 years, and then mode of compound is 4, which is quarterly. So gamiton na po natong formula sa annuity, pero ang ato kaon is ang principal. So mag-receive tag negative index because note nga ang ato ikuha is principal. So principal is equals to the annuity times the quantity 1 minus 1 plus I raised to the power negative n all over interest rate or I. So ato ipang plug in principal ng 10 million pesos, ato ipabilin ang annuity kay nga ato unahon is annuity aron makuha nato ang principal. So times the quantity of 1 minus times the quantity of 1 plus 20% all over 4 times the quantity of raised to the power of 10 times 4. So all over 20% all over 4. So natay annuity nga 582,781.6117 pesos. So unya pagabot sa pangaduha, anong mo naman ang 10 million? Kaya nga ton ko andi 3A kay ang principal na pod. Okay. Kay timan man to ko ang pandre ang annuity. Bayron man kada sulod ani nga period. So 582,781 pesos times the quantity of 1 minus the quantity of 1 plus 24% all over 4 times the quantity of raised to the power of 20 all over 24% all over 4. So mutangat siya og 7,262,747 pesos ang iyang principal. Muni ang principal. Muni ang sinugdanan sa kwarta nga 10 million. So, what will be the difference between the equal quarterly payments, mentioned letter B, pangaduha ng pangutana, in the existing arrangement and the revised proposal? Remaining balance of 5% plus principal which has 24% interest. So, ang atong buhaton na po dere ay ato i-multiply ang 5% ngeri sa 7,260,000 kay i-add man nato ang 5% ngari sa ato i-add ang 5% diri sa kuan. So ato sa kuan ang 5% ani nga kining amount. So 5% times the principal which is 7,262,747, then plus sa baligon na gyapon nato siya. So mudangat siya og 7,625,884.38 pesos. So pangaduha nga solusyon ngari at aron makuha na po natong annuity, pangaduhang annuity, principal is equals to the annuity. So natay principal nga 7,625,884 pesos times the quantity is equals to the annuity times the quantity of 1 minus the quantity of 1 plus 24% all over 4 kay quarterly man siya, to then raised to the power negative 20 which is about 20 years, no, times 4. So medyo dugay-dugay gid siya, no. So all over 24% all over 4. So ang atong annuity nga pangaduha is 461,919.1941. So
Ang pangutana nga ri is, what will be the difference between the equal? So, kung mo ana gitag difference, nag-involve siya og interval nila ha sa value. Og sa unang annuity og sa pangaduang annuity. So, ato minus ang annuity 1 minus annuity 2. So, is equivalent to 582,781 pesos minus 461,919 pesos. So, mudangat ang atong difference or atong interval into 120,862.42 pesos. So, that will be my discussion about my answer of the activity given from the module of Hipólito. So, thank you so